Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalay ko ng Diyos nining nga kahaponon, aniano sab kita nining atong tulumanon ang pulong sa Diyos. O magapasalamat kita sa ato nga Ginoo nga kitay iya pang itagaan og lugway ni ini nga ato nga kinabuhi, kidaan ni apagyapon karon, nagapuyo nini nga kalibutan, magapangalagad sa Dios, maubaghan natong gibuhat no. Nagapangalagad ba kita kaniya ug ato ka na pagatan-awon kay importante nga atong makitaan kung unsa gyud ang insakto nga pagalagad sa Ginoo, kay naa siya mga ginasugo kanato o ginapangayo kanato. Dili kita mga katawhan magbuot-buot lang unsa atong buhaton. Ana ang pulong sa Dios nga nagidiktar kanato unsang angayan buhaton nga makahatag kaniya sa kalipay, kadayganan, kahimayaan. Ug karon nga hapon ato nga pagatan-awon kining usa ka topic nga related ni ini nga ato nga pagtan-awon ang unsa ang maayo nga pagpangalagad diha sa Dios. Kay daghan sa mga katawhan karon wala na magahuna-huna sa pagbalik sa paghatag sa unsa ang mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato. Sa Old Testament sa daan nga tugon anaa ka nang gitawag og ikanapulo, tithes. O kita karon sa dinhi sa New Testament na kita nga gitawag nga giving, ang paghatag. Na unsa man ang relasyon ni ini? Gikinahanglan ba sa mga Kristohanon nga mag-tithes gihapon? O gikinahanglan ba nato nga muhatag lang sigon sa naa nato? O maghatag lang ta kung panahon nga naatay ikahatag? Ilabi na ni ini nga panahon nga naang kaapiki no? Na ang kalisod, na ang taas kayong inflation rate, o kung maghatag pa kita, unsan may mabilin nato? Mao na ang pangutana sa uban. Ug mao ka na ang panghuna-huna nga atong makitaan sa daghan nga mga Kristohanon karon. Mao nga daghan ang dili ga hatag sa ikanapulo ug wala usab magahatag balik sa kabahin sa gihatag sa Dios kanila nga mga panalangin. Ato kining tan-awon karon kay aron maklaro nato kay daghang mga kasimbahan na nagkalain-lain ang ilang panghuna-huna. Atong tan-awon sa pulong sa Dios unsa gid ang gisulti sa Ginoo. Og naa siguro mga ginagmay nga mga kalainan sa interpretasyon apan ang pulong sa Ginoo klaro nga nagaingon unsang atong pagabuhaton isip mga Kristohanon. Busa naghangyo ako nga kamo maminaw ni ining ato nga tulumanon karon aron nga ato nga masabtan kining bahin sa tithes and offerings sa mga paghatag nato sa ikanapulo, paghatag og balik sa bahin sa iya nga gibukbo kanato nga daghan kayo nga mga panalangin. Akong basahon kaninyo kining usa ka pinaka-common nga bahin sa Biblia nga maoy basihanan nato nga nagahagit
sa daghan nga mga katawhan, dili lang kaniadtong Old Testament kundi dili sa ato usab karon nga wala na magbalik paghatag sa unsay angayan nga ihatag nadto sa Dios. O ganiya nagaingon ang pulong sa Ginoo dinhi sa Malachias chapter 3 verses 7 to 12. Akong pagabasahon sa inyo. Bisan gikan sa mga adlaw sa inyong mga amahan, kamo nahilayo gikan sa akong mga ordinansa ug wala mituman kanila. Balik nganhi kanako ug ako mo balik nganha kaninyo, nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Apan kamo miingon, asa kami mo balik? Ang usa ka tawo manulis ba sa Dios? Apan kamo mitulis kanako. Apan kamo nag-ingon, sa diin kami nagapanulis kanimo, diha sa mga ikanapulo ug mga halad. Kamo gitunglo pinaagi sa usa ka tunglo kay kamo nakapanulis kanako bisan kining tibok nga nasod. Dad-an ninyo ang tanang mga ikanapulo ngadto sa balay tipiganan aron nga maadunay pagkaon diha sa akong balay. Ug sulayi ako karon, pinaagi niini nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Kung ako dili ba muabli kaninyo sa mga bintana sa langit ug mubukbo kaninyo usa ka panalangin nga wala na unyay lawak nga igo sa pagdawat niini. Og ako mubadlong sa manunukob tungod og alang kaninyo og siya dili mo laglag sa mga bunga sa inyong yuta niyang inyong bagon mutaktak sa inyong bunga sa wala pa ang panahon diha sa umahan, nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Og ang tanang mga nasod mutawag kaninyo nga bulahan kay kamo mahimo nga kahimut-an nga yuta, nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Dalaygon ang Dios diha sa iyang pulong, magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, ikaw o Ginoo ang nagasugo kanamo ni ining tanan, ikaw ang amo nga pagasundon. Angayan lamang nga ikaw among pagahimayaon, angayan lamang nga ikaw among pagadaygon. Nagapasalamat kami sa imo gyud nga dako nga gugma kanamo diin imong gipadala ang imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo aron kami maluwas gikan sa kalayo sa impyerno o kami mapasaylo sa among mga kasalanan. Kami nahibalik diha kanimo na reconcile tungod lamang sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Ganiya karon nagpangita sa gusto nimo aron kami makabuhat ni ini, makahimaya kanimo, makadaig kanimo. Tudloi kami Ginoo, dili na mo masabtan kini mga butanga kun dili ikaw ang magatudlo kanamo. Busa abrihing amo makasing-kasing ug una-una aron kami makasabot sa imo nga mga pagtulunan. Ug tabangi kami nga among mahimo kini sibo sa imong mga plano ug kabubuton. Kining tanan among giampo, among gidaig diya kanimo, ang imo nga kaayo gipasalamatan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Dalay ko ng Diyos, tinuod yod nga siya ato nga pagtagaan sa ato nga pagdaig o paghimaya. Panang ato nga pagdaig o paghimaya sa Diyos, gikan sa atong mga baba, dili lamang kana ang atong pamaagi nga mapakita nato ang iyang kaayo. Dapat lamang nga ato usab ipakita kaniya pinaagi sa atong aksyon, ilabi na sa paghatag balik sa ikanapulo og mga halad. Importante kini nga atong mapakita sa Ginoo. Ug atong tan-awon sa pulong sa Ginoo ang mga rason ngano nga gikinahanglan kini. Kaganina giing na nakita nga kung dili kita muhimo kita mga tulisan. Ngano man nga gihinganlan man ta sa Ginoo og tulisan kung kita dili magahatag niini balik kaniya. Ug ang ato usab nga pangutana ngano man nga mububo pa siya og dugang kung kita magahatag kaniya. Ug mao kining ato nga pagpasalamat sa Dios tungod kay sa iya nga pulong kumpleto nga iyang gihatag ang tanan nga mga butang nga dapat natong pagabuhaton o pagahimuon. Daghang mga butang sa ato nga kinabuhi nga dili na gikinahanglan pa nato nga pagtukion. Labi na sa mga butang nga kalibutanon. Apan naay mas importante o kini maong espirituhanon nga butang o kana-anaa dinhi sa iyang pulong. Basta magpasalamat kita sa kaninyo nga naminaw karon, asa mo dapit sa inyo nga mga panimalay, unsang inyo nga ginahimo karon. Nagpasalamat ako nga kamo nagasunod ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios dinhi sa DXMU FM sa Central Mindanao University, Musuan, Bukidnon. O nagpasalamat kita sa ato mga administrators, kang President Ibalye sa paghatag niya ni ining luna nga kita makapadayon sa pagsibya sa ato nga mga personnel dinhi sa DXMU nga pinaagi sa ilang pagtabang kita nakadawat o
o usa ka panalangin nga anaay luna usa ka oras. Imagine usa ka oras nga kita magkadala sa pulong sa Ginoo nganha kaninyo. O nanghinaut ako nga maga-invite pa kamo uban. Ikinahanglan nato nga ato paminawon ang pulong sa ato nga Dios aron kita makasabot makahibalo sa iyang katuyuan sa ato nga mga kinabuhi. Now dinhi karon ato man ang pagatan-awon kini ikanapulog ato nga mga halad. Ato una nga tan-awon di sa man kini nagsugod. Now una di ay sa dili pa kita magpadayon unsa man ning ikanapulo. Now simply saying ang ikanapulo or tithes is 10%. Kung atong tan-awon gyud sa Old Testament, dili lang 10% gyud ang ginahatag nila. Actually, more than 20, even 30%. Ngano man, naay ka na pulo bahin sa paghatag ngadto sa Dios, naay ka na pulo bahin ngadto sa templo, naay ka na pulo ngadto sa mga magbubuhat. Naa ka ng mga ikanapulo. Apan ang Dios maayo kaayo nga nag-require lamang kanila sa paghatag sa unsa gayod ang mapakita nila nga kini sila nagasunod ni ini o nagadayeg sa iya nga mao ang source sa tanan nga ilang nadawat. Namo na ang pinaka-prinsipyo dinhi nga ang ato nga paghatag og tithes and offerings o ang paghatag sa ikanapulo og mga halad usa ka pagpasalamat, usa ka pagpakita sa usa ka mapasalamaton nga kasing-kasing og pag-acknowledge, pag-ila nga ang Dios mao ang nagahatag sa tanan nato nga mga nadawat. Kining tanan iya ha, bisan ang ato nga mga kinabuhi iya ha. Og busa gani ang pagbalik nato sa gamay lang nga porsyento niini usa ka dako nga pagpasalamat, pagpakita, pagpahayag og pagdaig kaniya nga mao ang nagahatag niining tanan. Ug kung atong tan-awon kini, dili kini usa ka kasuguan lamang niabot ni adtong panahon ni Moses. Gani kini misugod ngadto pa sa mga panahon pa ni Abraham. Ug ato kining tan-awon karon sa una natong bahin ang prinsipyo sa paghatag giunsa kini nga pagsugod kinsa ang pinakauna nga mga nagahatag sa ikanapulo ug naunsa nga nahitabo nga kini gihatag nila og sila naga-offer niini. Now ato kining tan-awon unya human ni ining usa ka alawiton nga ato nga paminawon kini nga alawiton, great is thy faithfulness. Usa kini ka alawiton nga nagapasalamat kayo sa Dios nga matinud-anon sa iyang mga saad, sa iyang mga panumpa, sa iyang gisulti nga siya nagasustain, nagabukbuk gyapon nato sa atong mga panginahanglanon. Bisan tuod na ay makaapiki apan naa ang provision sa Ginoo. Mao nga mahimayaon gyud nga angay nato nga pasalamatan ang ato nga Dios. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of
ang pulong sa Dios. Og sa ato nga pagpadayon, ato nga basahon kining pinakauna nga bahin sa Biblia, di na mention kining ikanapulo. Naa kana sa Genesis chapter 14. O sa unang libro dinhi sa Biblia, naa na diha nakasulat sa mga pipila nga mga kapitulo 14, diin gipakita dinhi sa pulong sa Dios ang unang pag-illustrate o pag-describe sa paghatag sa ikanapulo. Genesis chapter 14 and verses 19 to 20, og dinhi ang pulong sa Ginoo nagaingon. Og siya mi panalangin kaniya, kini mao si Melchizedek. Kung basahon gikan sa 18. Og si Melchizedek hari sa Salem midala og tinapay ug bino, og siya mao ang pari sa labing taas nga Dios. Og siya mi panalangin kaniya ug miingon, bulahan si Abram sa labing taas nga Dios, tag-iya sa langit ug yuta, ug bulahan ang labing taas nga Dios nga mitugyan sa imong mga kaaway nganha sa imong mga kamot, ug siya mihatag kaniya sa mga ikanapulo sa tanan. Mihatag si Abram sa ikanapulo sa tanan nga gihatag sa Dios gikan ni ining mga kaaway nga nalupig nila. Mainumduman nato ang context ani nga si Lot ang iya nga pag-umangkon gikuha, gi-invade sila, gikuha sila sa ilang mga kaaway, ilang mga asawa, mga anak, ilang mga kabtangan, gikuha sa ilang mga kontra sa ilang mga kaaway, o sa diha nakahibalo si Uncle Abraham, iya kining gilutos o iya nga gukod o nakig-away siya sa mga kontra nila ni Lot, sa mga nagadakop o nagakuha kanila o nabalik diha sa mga kamot ni Abram, ang pamilya ni Lot o uban pa, o labaw pod ang ilang mga kabtangan ni atong mga kaaway. O sa dihang nadawat kini ni Abram, nagaingon si Melchizedek nga kining tanan na hitabo lamang tungod sa pagtabang sa Dios diha kaninyo. Wala kini mahimo kung dili kini gikan sa Dios nga mo naghatag og kusog o gahom o bisan pa sa kadaugan. Og nahibaluan kini ni Abram. Siya nakahibalog nakakita niini. Wala sila untay mahimo kung walay Dios nagauban kanila. Og tungod niya ng pagkakita niya sa importante kaayo nga buhat sa Dios diha sa ilang makinabuhi, iyang gibalik sa Dios ang ikanapulo. So ang ikanapulo usa kini kapag pakita sa pagdaig o paghimaya sa Dios nga mo'y nagahatag diha kang Abram nga wa gani iyang kaugalingon nga nga kusog nga pagpaningkamot sa iyang kaugalingon, nagpakig-away sila, pero atong makitaan nga ang tanan, ang kusog, ang gahom, ang kadaugan iya sa Dios. Mauna nga sa dihang nakita kana ni Abram, wa siya magtanom, wa siya magkultibar, wa siya magharvest, na ang kadaghanan nga abunda nga nakuha nila nga makabtangan, pinaagi ni atong pakig-away nila sa mga kontra sa mga kaanakan ni Lot o mga kauban dito sa Sodom and Gomorrah. Ug mao kana ang ato nga una nga prinsipyo dinhi. Ang dako nga pagdaig o pagpasalamat dili lang pinaagi sa atong mga baba o mga dila, kundi dili na agi pakita pinaagi sa paghatag sa substance, sa unsay gihatag sa Ginoo. Ug ato na makita gani sa atong nga practice bisan diha sa mga gagmayng bata, no? Aron mahibaluan nato o matrain nato kanang mga bata sa pagpasalamat. Muhatag ta unya human ni atong hatag atong pangayoon balik, di ba? Atong tudluan ang mga bata nga mudawat sila unya pag human nilang dawat ipabalik sa ato. Usa ka nakapagtudlo sa usa ka mapasalamaton o pag-ila kinsa ang nagahatag ani disanigikan og ang bata dili maka tuon og pagdinalo, greed, paghinakog, og mao kanang atong pagtudlo diha kanila. Ang Dios usab nagatudlo kanato, dili nga nagkinahanglan siya og kwarta, dili nga nagkinahanglan siya og kabtangan, dili nga nagkinahanglan siya og mga halad nga angayan niyang paggagamiton kay gigutom siya wala siya magamit. Kanang mga butanga wala kinahanglan sa Ginoo. Kita ang nagkinahanglan nga mopakita niini kaniya aron atong masabtan nga anaa siya mao ang source niini nga tanan. Kay bisan pa og dili kita mohatag ang Dios naa siya ga-exist. Dili na kinahanglan palalison. Apan kung dili kita magahatag, wala kita makaila kaniya, dili nato siya mapasalamatan ug mao kana ang makaingon nga kita pagkasukan ana ang curse na ang tunglo sa Ginoo sa mga tao nga wala yun mo ila kaniya.
og alang gina sa ato nga kaayuhan. Another aspect dinhi nga ato makita dinhi sa Genesis 28. Dinhi si Jacob, ang apo ni Abraham. Ug naa dinhi sa 28 verse 20 to 22. At ang pagbabasahon usab kini ug magapakita kini nga sa usa ka prinsipyo usab dinhi verse 20 to 22. Og si Jacob misaad sa usa ka panaad nga nagaingon, kun ang Dios magauban kanako ug mobantay kanako dinhi niining dalana nga akong gisubay ug mohatag kanako sa tinapay aron makaon o biste aron masulob, mao nga ako makabalik ngadto sa balay sa akong amahan diha sa kalinaw na ang Ginoo mahimo nga akong Dios, o kini nga bato nga akong gipahimutang alang sa usa ka haligi mahimo nga balay sa Dios, o gikan sa tanan nga imong ihatag kanako ako sa siguro mohatag sa ikanapulo nganha kanimo. Amen. Ug mao ka nang saad ni Jacob. Usa ka pagpakita sa iyang pagpasalamat nga siya gipanalanginan, nga siya giubanan, nga siya gidalag balik ngadto sa iyang amahan, nga siya gitagaag safety and protection, gisagaan pagani og usa ka pamilya, gitagaan pagani og daghang mga panalangin. O mingon si Jacob dinhi, sa siguro ako gyud mohatag pagbalik ngadto sa Dios sa ikanapulo, kay kining tanan dili nako madawat o dili nako maangkon bisan usa bisan ka usa ka karnero o sa kakanding dili maako kung walay Dios nga naghatag niini kanako. O kung masabtan ka na sa usa ka Kristohanon, masabtan sa usa ka tao, na ang dili Kristohanon maglisod niini pagsabot. Kung ikaw higalaw wala pa kaila kang Ginoong Kristo, o wala nimo matugkad unsa ikaw pagka makasasala o giunsa kaniya pagluwas, o sa iyang kaluwasan nga gihatag kanimo ikaw nakaangkon ni ining daghan nga mga panalangin, dili ikaw makaila sa usa ka Dios nga angay pagatagaag balik. Gusto ka mangwinta, ang imong paghatag para lang mailhan ka, ang imong paghatag para lang ma-acknowledge ka, ang imong paghatag para lang madaig ka, ang imong paghatag para lang musikat ka. Ipabutang nimo imong ngalan diya sa haligi, printa nimo ngalan diya sa lingkuranan, ipahimo tanan para mapadkit-an o mapakdayag diha sa daghan nga mga katawhan nga ikaw nagahatag. Apan dili kini mao ang kagustuhan sa Dios. Ang atong paghatag ngadto kaniya, ang atong paghatag ngadto sa atong Ginoo, tungod kay siya ang anaa nagahatag nining tanan. So karon dinhi sa mga prinsipyo nga atong makit-an, ato nga mahinumduman ni atong unang semana, di ba? Nagahinumdum kita sa usa ka biblikanhong ekonomiya. O sa diha sa biblikanhong ekonomiya nagatudlo ang Ginoo unsaon man nga ang ato nga kinabuhi magapadayon nga dili na sa kalisdanan, nagapadayon nga magapuyo nga maayo, dili nga ingon nga hayahay haruhay dato daghang kwarta, kun dili ta maka angkon og dugang nga mga kalisdanan, kapobrehon, o nga wa na ganitay makaon, kundi ang Dios maga-provide kanato. Apan naay gi sugo ang Ginoo kanato o iyang gihangyo nga kita magahimo niini aron atong mapakita diha kaniya ug sa atong pagpasalamat ang Dios malipay ug magapadayon sa pagpanalangin kanato. Naa kana sa panultihon 3:9. Mahinumduman ninyo last week, di ba? Ang una natong iingon nga kinahanglan ato gyud nga i-prioritize ang Ginoo, put God first. Unya ikaduha niya to mao kining atong ibalik kaniya unsay angayan natong ihatag balik kaniya. So kini mo ang atong gi-quote nga verse, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa imong kabtangan o pinaagi sa unang mga bunga sa tanan nimong abot. Na ang paghatag balik sa Ginoo. Kini nga paghatag, usa ka paghatag sa pagpasalamat, paghatag sa pagdaig, paghatag sa pag-ila nga siyang nagahatag ni ining tanan. Kay wala ikaw bisag usa ka lugas sa mais, usa ka lugas sa humay nga mahimo mahitabo nga imong ma-harvest, imong maani kung wala ang Dios maghatag niini, di ba? Una-una lang na. Ayaw, una-una ang ikaw maong naningkamot na ini, nagpasingot na ini mo na nga ikaw lang dapat mag-enjoy sa tanan nimong mga harvest. Bisan unsang panimong pagpasingot o paningkamot niya, wala ang Ginoo maghahatag ni ini nga bunga, wala kay makuha. Mao ka na nga dapat ang ato nga pagbalik kaniya sa halad o ikanapulo
Dili usa ka butang nga gihatag ng nato tungod kay napugusta, gihatag nato tungod kay mao ni giingon sa simbahan, gihatag nako tungod kay nakahibalo sila og pilay akong income, kundili atong gihatag balik aron kita makapakita sa ato nga dako nga magpagpasalamat sa iya gayud nga gugma o grasya dinhi kanato. Gani atong makit-an dinhi nga kini nga pagsugo sa Dios ngadto sa mga katawhan, iya kining gipakita tungod kay gusto niya nga mulambo pa ang iyang mga kanakan. Ug ato ni makit-an diha sa Old Testament, kapila ni gibalik-balik sa Ginoo ang pagsugo niya sa paghangyo o paghatag o pagsugo sa mga tao, kini inyong pagabuhaton o kini nga pagabuhaton ninyo inyong pagahimuon aron nga ang Dios malipay kaninyo o ato kini makit-an diha sa iyang pagtudlo kanila sa pagbalik sa ikanapulo. Usa ka paghatag sa Ginoo oportunidad sa mga katawhan nga magahimo sa unsay matarong o ang Dios malipay diha kanila, ang Dios magadugang pagbubo sa panalangin diha kanila. Mao na hinungdan nga daghan tag mga kapaitan karon mga kalisdanan tungod kay ang mga katawhan wala lagi makaila sa Dios o dili mo hatag kaniya sa pagpasalamat o wala usab padayon pa nga magabubo ang Ginoo tungod kay wa man gani mag-ila nga nakadawat ta sa iya. Kung ato ka hinumduman, ang Dios gayud ang source sa tanan bisan ang atong kinabuhi, bisan ang hangin nga atong giginhawa. Busa ato siya nga pagadaygon og ato nga pasalamatan. O karong sunod nga alawiton ato una nga tan-awon o paminawon kining usa ka alawiton nga importante usab nga atong masabtan kay kung ato kining masabtan naagyod ang atong gugma sa paghatag, dili ta mabalaka, dili ta magkahadlok, dili ta magpugong o magakumkum ato nga ready ang atong agsingkasing og mga kamot mo kuot og mo hatag ngadto balik sa ato nga Ginoo. Kini nga alawiton nag-encourage ka nato ingon dinhi, God will take care of you. Ang Ginoo mag-atiman ka nato. Ug kung siya mag-atiman ka nato, na ang atong gugma sa paila kinsa siya unsa siya kamaayo sa atong mga kinabuhi. God will take care of you. Be not dismayed, whatever betide, God will take care of you. Beneath His wings of love abide, God
take care of you. God will take care of you. Ang pulong sa Dios og sa ato karon nga pagpadayon ato nga tan-awon kining mga gisugo sa Ginoo una dinhi sa Leviticus 27:30. Dinhi sa Leviticus 27:30 ato makita nga ang Dios naggasulti na nga anaa kining pag hatag sa ika na pulo 27:30 ingon ang pulong sa Dios dinhi. Og ang tibuok ikanapulo sa yuta bisan sa binhi man sa yuta o sa bunga sa kahoy iya sa Ginoo kini balaan ngadto sa Ginoo. Sa ato pa kining ikanapulo iya sa Ginoo. Kining ikanapulo balaan diha sa Ginoo. Dili nato ni pwedeng pugngan. Dili nato pwedeng itago. Dili nato pwede na i-postpone kay iya kini. Kung usa ka tawo nagatrabaho kanato dili nato sweldoan kay atong gikumkum ang sweldo niya gigasto nato para sa atong kaugalingon usa na nakadakong sala sama ra nga kawatan nato kini nga tawo tungod kay dapat unta iya na ang mapalit og pagkaon iya magamit para sa iyang pamilya pero wala nato ihatag kaniya ang mao nga sweldo. Sa atong pagbalik sa Ginoo diha sa iyang ikanapulo atong masabtan usab labi na sa itong gibasa kanina sa Malakias, nga kung wala kita maghatag niini sama raw sa nga gitulisan na itong Ginoo. Pwede ka manulis nga sa bang mga tao, pwede ka manglimbong sa bang mga tao, pwede ka pangurakot sa mga butang sa uban, apan kung ikaw nagatulis og nangurakot sa iya sa Dios sa ang imong kontra, dili lang gobyerno ug mga katawhan, kundi ang Dios nga labaw nga makagagahom, wala kay ipsot, wala kay di ka makalikay. Anaa gayud ang silot kanimo. Pwede pa nato pangayo ag pasaylo ang mga katawhan ang ato nga mga kaigsuunan nga ato nga gikawatan apan kung naa kita tubangan sa Dios. Unya kita mga Kristohano na nagaangkon nga mga tumutuo sa Dios apan wala nato himua o ihatag kaniya ang iyaha, adako kaayo kana nga question sa ato nga pagka-Kristohanon. Busa mingon siya kining tanan nga mga ikanapulo iya sa Dios, balaan sa Dios. O gani ang mga katawhan bisan sa ilang paghalad sa ikanapulo, dili ka na nagpasabot nga ang mga pari o mga Levites nga magadawat ni ini ay ilahan na tanan. Mao ni panguna-una karon sa uban nga mga grupo no. Tanan nga gihatag diha nga mga tithes and offerings sa simbahan ginakumkum sa usa ka pastor. Dili ka na mo'y katudloanan sa pulong sa Ginoo. Usa ka na kadako nga pagpangurakot sala batok sa Ginoo, usa ka na katulisan kawatan nga pastor. O ayaw kamo pagtuo nga mao ka nang katudloanan sa Dios. Giilad kamo tungod kay kana ang ilang gusto para lang makaangkon sila daghang kwarta, mahayahay sila unya ang makaubanan niya sa simbahan nagakalisod. Walay panalangin nganuman kay ang gibalik nga ikanapulo ngadto sa Dios wala man gani magamit para sa Ginoo. Ikumkum kay para sa kaugalingon, para sa pastor. Unsay giingon sa Ginoo dinhi sa numero 18, Numbers chapter 18, ato makit-an dinhi giklaro dinhi sa Numbers 18:25 to 28 nga nagaingon ang pulong sa Ginoo ug ang Ginoo misulti ngadto ni Moses nga nagaingon. Sa ingon sulti ngadto sa mga Levihanon, mga Levites, o pag-ingon ngadto kanila sa diha nga kamo mukuha gikan sa mga anak sa Israel sa mga ikanapulo nga akong gihatag kaninyo gikan kanila, ingon nga inyong panulondon unya kamo muhalad og usa ka halad binayaw niining alang sa Ginoo bisan usa ka ikanapulo nga bahin sa ikanapulo. O kining inyong halad binayaw pagaisipon nga na kaninyo, ingon nga daw kini mao ang lugas sa giukanan ug ingon kapuno sa pigsaanan sa paras. Sa ingon kamo usab muhalad og usa ka halad binayaw ngadto sa Ginoo sa tanan ninyong mga ikanapulo nga kamo magdawat gikan sa mga anak sa Israel ug kamo mohatag gikan niini sa halad binayaw sa Ginoo ngadto ni Aaron ang pari. Sa ato pa sa inyo nga pagdawat niini mga pari, mga pastor, mga magbubuhat diha sa simbahan, sa inyong pagdawat sa ilang offering, sa ilang tithes, kamo usab kita usab magahimo sa pagbalik pagdala ngadto sa Ginoo sa tithes and offerings.
Og dili tanan nga mga tithes diha nga ihatag diha kaninyo, ang mga halad diha nga para sa buluhaton sa Dios, dili nyo hilabtan. Dili kana para sa inyo. Ang ikanapulo lamang mao ang inyo nga pagdawaton o kanang ikanapulo nga inyong nadawat usab. Inyo usab nga ibalik sa Dios ang ikanapulo nini. O nakaibalo kita diha sa simbahan nga dili tanan kay naa ang ikanapulo dili lamang sa bulsa sa pastor. Atong ibawan nga kini para sa buluhaton sa Dios, para nga madala ang daghan pa nga opportunity pag adto sa mga lugar diin ang daghang mga katawhan nga wala pa makadungog sa pulong sa Ginoo o wala pa makaangkon sa kaluwasan. Atong basahon dinhi sa Deuteronomy 14. Naa dinhi sa Deuteronomy 14 sa verses 22 to 24. Deuteronomy 14 verse 22 to 24. Ang pulong sa Dios nagaingon: Sapagkat tinuod imong ihatag ang ikanapulo sa tanang abot sa imong binhi nga ang uma nagahatag sa tuig-tuig, og ikaw mukaon atubangan sa Ginoo sa nga imong Dios diha sa dapit nga siya mopili aron sa pagbutang sa iyang ngalan didto, ang ikanapulo sa imong lugas sa imong bino o gikan sa imong lana, og ang mga panganay sa imong mga panon nga ang mga panganay sa imong mga panon sa gagmayng mananap o gikan sa imong mga panon sa dagkong mananap, aron ikaw magkakat-on sa pagkahadlok sa Ginoo nga imong Dios sa kanunay. Kasi ang imo nga paghalad mao pagkahadlok sa Dios, dili nga mahadlok kang mutago ka, kundi anang reverence, anang pagtahod, ang pagkahadlok nga kung kita dili magahimo ni ining iyang gisugo, kita nagasupak kaniya o kita iyang pagasilutan. Ug kon ang dalan layo kaayo alang kanimo mao nga ikaw dili makahimo sa pagpas-an niini, o kon ang dapit layo kaayo gikan kanimo nga ang Ginoo nga imong Dios mopili aron sa pagpahimutang sa iyang ngalan didto sa diha ang Ginoo nga imong Dios mipanalangin kanimo, nan imong pulihan kini og kwarta og ihigot ang kwarta diha sa imong kamot og moadto ngadto sa dapit nga pilion sa Ginoo nga imong Dios, o ikaw mohatag ni ana nga kwarta alang sa bisan unsa nga imong kalag nakaibog, alang sa mga baka ug alang sa mga karnero, ug alang sa bino, ug alang sa mga maisog nga ilimnon, o alang sa bisan unsa nga imong kalag nagatinguha, o ikaw mokaon dito tubangan sa Ginoo ang imong Dios, ikaw ang imong panimalay, ug ang livihanon nga naasulod sa imong mga ganghaan dili ka mosalikway kaniya, kay siya walay bahin ni panulundon uban kanimo. Sa katapusan sa tulo ka tuig ikaw magdala sa tanang ikanapulo sa imong abot sa samang tuig, ug magbutang niini sulod sa imong ganghaan. So naa nagahatag, o bisan pa dili ka makapasumangil nga layo man kaayo o dili mi makaadto na ang pagpamaagi sa Ginoo nga o lisod man gani mo magdala sa inyong mga hayop sa paghalad, ibaligya ninyo kana og kanang kwarta nga inyong nahalin, dalhan niyo ngadto dito sa Jerusalem og dito mo magpalit og mga halad para sa Ginoo. O di ka way daghan nga mga excuses. Ug mao ka na ang katuyuan sa Ginoo tungod kay iya ka na nga gugma para kanato nga aron kita mutuman sa iya nga sugo, mutuman sa iyang kabubuton, ug mutuman sa unsay makamaayo kanato. Mao ka na ang gipakita usab niya dinhi sa 2 Chronicles, ikaduhang Chronicles sa kasaysayan 31, ug atong makit-an dinhi ikaduhang kasaysayan 31 verses 5 to 6. Ang pulong sa Dios nagaingon: og sa diha-diha nga ang sugo miabot sa layo, ang mga anak sa Israel midala sa kadagaya sa mga unang bunga sa lugas, bino og lana og dugos, og sa tanang abot sa umahan, og ang ikanapulo sa tanang mga butang gidala nila nga madagayaon. Og may tungod sa mga anak sa Israel ug Juda nga mipuyo diha sa mga syudad sa Juda, sila usab mipasulod sa ikanapulo sa mga baka ug karnero, ug sa ikanapulo sa balang mga butang nga gihalad ngadto sa Ginoo nga ilang Dios, og mibutang kanila sa mga tinapok na ang pagdala nila nga adunay kalipay, na ay kadasig na ang mapasalamaton nga kasing-kasing. Dili pinugos, wala pugsa, wala biraha, wala nga gitulod para muhatag, kundi ana ang dako nga kalipay. O kini mao ang gusto sa Ginoo sa atong mga kinabuhi, dili mga pinugos nga paghatag.
Kaya ang usa ka pinugos nga paghatag tungod lang kay gilista diha, tungod kay may bawaan nilang wa ko maghatag, tungod lang kay mao kini ang gisugo sa simbahan namo. Nay mga simbahan nga naagi listahan, no? Muhatag ka pero ang imo ang kasing wala magahatag. Naghatag ka pero ang imo nga kasing na ang pagbagutbot o na ang kasuko. Pag naghatag ka pero na ang imo kasing nagadugo tungod kay kulang ang imong mga panginahanglanon, kana usa ka paghatag nga dili ang ngayan pagadawaton o dili pagailhon sa Ginoo nga mao ang mga ikanapulo nga maoy makahimaya kaniya. Dili ka na makahimaya sa iyang ngalan. Ug mao nga kinahanglan nga sa atong paghatag na ang kalipay. Ug ato ka na makit-an nga mao ka na ang gusto sa Ginoo dinhi sa New Testament. Dili lamang nga maghatag tay ikanapulo kay mao nay gi-require sa ato, kundi magahatag kita ikanapulo og mga halad tungod kay mao kana atong gugma og dako nga pagpasalamat sa gihatag gibukbo sa Dios nga mapanalangin og ilabi na sa kadako sa kaluwasan nga yang gihimo kanato pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Bisan pag iuli nimo tanan nimong mga sweldo, iuli nimo tanan nimong mga ani, ihatag nimo sa Ginoo, dili ka na makabayad sa kinabuhi nga way katapusan nga gihatag di kanimo, isip po sa Kristohanon nga mitug misalig kang Ginoong Hesukristo. Kung ikaw nakahibalo na nga na ay kinabuhi nga walay katapusan ug naay lugar ni didto nimo sa langit, kana nga mabutang nga imong giangkon karon, dili nimo pagapugngan nga imuhon lang ug dili nimo ibalik ngadto sa Ginoo. Daghan nga mga tao nga wala na magahuna-huna niya na kang ilang nga gitan-aw mao lamang ang mga butang dinhi sa kalibutan. Busa ato kana nga hinumduman o kini mao ang dapat nato nga ibutang sa atong singkasing una-huna nga ato nga pagbalik ni ining ikanapulo og mga halad, usa kadako nga pagpakita sa ato nga gugma sa Dios nga nagaluwas kanato. Now sa dili pa kita padayon dinhi sa New Testament, ato na nga pagapaminawon kining usa ka lawiton nga mao gyud ang nagarepresent sa unsay gipangay sa Ginoo. Dili lang pag request sa ato nga mohatag kita og ikanapulo o bisan gani mga halad, kundili ang ato nga kinabuhi, ang atong pagpangalagad pinaagi sa atong kinabuhi. Atong paminawon kining usa ka lawiton, take my life and let it be. Ang pulong sa Dios o niini nga katapusang bahin ni ining atong programa ato nga tan-awon dinhi sa New Testament nga ang Dios mismo si Ginoong Hesukristo nag-approve ni ining tithes. Wala siya moingon nga dito ra na sa Old Testament na mga kasimbahan moingon diha ra nakutom sa Old Testament, dili na nato na i-apply din sa New Testament. Mao na nga daghang mga tao nga dili gahatag karon sa tithes and offerings ngano man moingon sila ang tithes dito ra sa
Old Testament. Kita karon sa New Testament, bisan unsa atong ihatag, dawaton na sa Ginoo, bisan gamay ra diha, mao man ato ikahatag, dili na siya sa kasing-kasing. Unsa gani nga lipay ta, mao na ato ikahatag, mao nay maayo o tungod kay giingon ka ganina nga kinahanglan na ikalipay, mao man ikalipay nato kung gamay na atong ihatag. Mao nay makahimay sa Ginoo. Mao ba kana ang gusto sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Una sa tanan, atong may baw-an nga dinhi sa Matthew 23, si Ginoong Hesukristo wala siya magaingon nga dito ra na sa Old Testament nga may moingon nga humana nagihalad ni Ginoong Hesukristo ang iyang kinabuhi, dili na kinahanglan nga kita magahalad pa, humana ka ng tithes sa Old Testament ka na nga practice, dili ka na nato pagahimuon karon. Usa ka nakabaka kay bisan si Ginoong Hesukristo dinhi sa Matthew 23 nagaingon nga kita magabalik didha kaniya sa wa siya mo reklamo, wa siya mo ingon nga undangan na ninyo, ayo na kananyo paghimua. 23:23 dali na nato ni mahinumduman mingon dinhi, kaalautan nga na kaninyo mga eskriba o mga Fariseo nga tigpakaron ingnon kay kamo nagbayad sa ikanapulo sa erba buena og sa anis og sa kumino og naglaktaw sa labing bugat nga mga butang sa balaod, ang paghukom, ang kaluoy ug ang pagtuo. Kini sila, paminaw kini sila kinahanglan nga inyong buhaton og dili magbiya sa usa nga wala nabuhat. Wala siya moingon nga maaylang mo og mag-tithes unya wa gani mo magtinarong, di mo wala mo maghatag sa inyong kaluoy, wala mo insakto paghukom sa inyong mga kaigsuonan. Wala mo ingon ang Ginoo ni ana. Ingon siya, inyong pagabuhaton kini inyong paghatag sa ikanapulo, pero ayaw ninyo laktawi, ayaw ninyo biyae, ayaw ninyo kalimti ang unsay gikinahanglan nga maoy kinaiya sa usa ka tawo nga nagabalik sa iyang ikanapulo. Kaya ang tawo nga nagahatag sa iyang ikanapulo, usa ka tawo nga mapasalamaton sa Dios. Unsa man ka mapasalamaton kung wala ikay higugma sa uban? Unsa man ka pasalamaton kung wala kay hustisya? Imong gibribe lang ang Ginoo nga ikaw dautan nga sa uban, unya ikaw nagpasikat sa Ginoo nga nagahatag balik sa imong ikanapulo, dili ka nadawaton sa Ginoo. Hugaw ang imong kamot nga naga-offer niini. Busa ato kana nga sabton, ingon ang Ginoong Hesukristo, wala ako magabadlong kaninyo sa inyong paghatag sa tithes. Himuan ninyo kana, pero ayaw ninyo biyai, laktawi o undanga o kalimti kanang mga importante nga butang nga mao ang kinabuhi sa pagkabalaan. O kana importante natong may baw-an tungod kay mao kana ang gusto sa Ginoo sa ato nga makinabuhi. Ato kanang makit-an dinhi nga gisulti ni Apostol Pablo dinhi sa Roma 12 nga mao kini ang kinatibuk-an gayod nga atong masabtan dinhi sa New Testament nga pamaagi diha sa atong paghalad. Ingon dinhi sa Roma 12 dinhi sa 1 ug 2, busa ako nagahangyo kaninyo mga igsoon pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga kamo magtugyan sa inyong mga lawas nga usa ka buhi nga sakripisyo. Inyong mga lawas balaan makapahimuot sa Dios nga mao ang inyong makatarunganon nga pagpangalagad. Ug ayaw pagpahiuyon ni ining kalibutana apan pagpausab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna aron inyong masuta unsa ang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Ug mao kini ang ato nga paningkamutan nga ato nga ampuan og pagahimuon sa Dios sa ato nga mga kinabuhi. Kay kung kita magahimo ni ini, anaa gyud ang paghalad nato sa Ginoo sa insakto. Wala kita magahalad sa bisa na lang mga pamaagi nga ingon nga tagaan ta sa Ginoo na pabor tungod kay naghatag ta niini. Kung kita magahalad na sa atong kinadibuk-an nga kinabuhi, ana usab ang paghalad nato nga dili lang ikanapulo kundi ang paghalad sa unsay angayan gyud nga ihalad sa Ginoo. Dili ka mo ingon nga less than gani sa imong 10%. Bisan gani 20%, 30%, dili na kulang pa na. Kung ikaw nagahalad sa imong kaugalingon nga kinabuhi. Kung ikaw nagahalad sa imong kaugalingon nga kasing-kasing adto sa Dios. Kung ikaw nagahalad sa imong kaugalingon isip sakripisyo, dili na ka magtan-aw percentage. Kung dili na ang unsa gyud ang imong ikahatag ngadto sa Ginoo sa iyang mga buluhaton o sa uban pa niya nga mga ministry. Ug mao kanay makapakita sa Dios sa usagyud ka paghalad balik dili lang ikanapulo kundi dili na ang dako gyud nga paghatag paghalad
nga dunay kalipay. Ug ato na makit-an nga kini nga mga katuyuan dili lamang maghalad ta para mudato ang ato nga simbahan, kundi mao kini ang kabubuton sa Dios aron mas daghan pa ang makadungog sa pulong niya. Ug mao gini iyang katuyuan. Mo bitaw kaganina nga miingon siya diha sa Malakyas nga kung kamo maghahatag niini ako pag yung pag-abrihan ang bintana sa langit, magabukbuk kaninyong dugang mga panalangin, kay sa inyo nga paghalad nga na ang kasing-kasing nga kini nga halad para sa pagdala sa daghang mga katawhan ngadto sa tilan sa Dios. Dili ba mo dugang ang Ginoo ni ana? Dili ba mo bukbuk daghan pa nga panalangin nga kay ang imong katuyuan sa paghatag mao ang paghatag nga daghan ang maluwas? Mao ang paghatag nga daghan makaila sa Ginoo, na mao ang paghatag nga mulambo pa ang mga Kristohanon. O kung ang mulambo ang iyang mga kaanakan o ang kadaghanan nga maoy hinungdan nga muanha muduol kaniya sa pag-ila kaniya, nganong dili niya dugan mao mudugang gid siya. Ngano man para kini sa makatawhan sa Dios. Apan kung ikaw muhalad para lang sa imong kaugalingon, muhalad ka aron ka mag-expect nga naa kay madawat sunod semana, muhalad ka aron i-multiply ni sa Ginoo mo dato ka, muhalad ka aron ingnon nga ikaw aron nga ikaw manggihatagon niya musikat ka, dili kini maong tagaan sa Ginoo. Dugang pangapanalangin kay kini para kanimo hinakog nga pamaagi. Ug mao ni ang gusto sa Ginoo, kung kita maghalad anang kalipay. Ug ato na makita din sa 1 Corinthians 16, mo ni ang giingon ni Pablo, chapter 16 verse 2, mao ni ang iyang pahinumdum kanila nanganha sa unang adlaw sa semana tugote ang matag usa kaninyo nga magagahin siya diha sa tipiganan, magagahin siya sumala sa pagpauswag sa Dios. Sa ato pa ang basihanan giunsa kita pagpauswag. Ug mao kanay basihanan, mao kanay measurement ug sa ato nga paghatag aron nga wala nay mga pagpanagtigom sa diha nga ako moabot. O kung kita makakita sa pagpauswag sa Ginoo, dili lang kita mo limit kung unsa itong ihatag. Nang atong gugma sa pagbalik sa Ginoo, kay ang ato nga paghatag mao ang pagtabang sa uban, ilabi na sa mga Kristohanon o ilabi na sa mga wala pa diha kang Kristo nga sila makaila usab kaniya. Atong basahon din sa 2 Corinthians ug dinhi ta magtapos chapter 9 verse 6 to 9, og naa dinhi ang paghagit sa Ginoo kanato nga ang atong paghatag dili lang inato o paghatag nga basta na lang. Ingon ang pulong sa Ginoo, apan ako nag-ingon niini siya nga nagpugas sa kanihit magaani usab sa kanihit, og siya nga nagapugas nga madagayaon magaani usab nga madagayaon. Ang matag tawo sumala sa gitinguha niya diha sa iyang kasing-kasing, sa ingon tuguti siya sa paghatag dili nga nagabagulbol o sa pinugos, kay ang Dios nagahigugma sa usa ka malipayon nga maghahatag. Ang Dios nagahigugma sa usa ka malipayon nga maghatag. Ug ang Dios magahimo sa pagdagaya sa tanang grasya nga nakaninyo aron nga kamo kanunay nga magabaton og igo nga pagkasinangkapan diha sa tanang mga butang, mudagaya ngadto sa matag maayo nga buhat. Ingon sa naisulat, siya nakasabwag sa layo nga dapit, siya nakahatag ngadto sa kabos, ang iyang pagkamatarong hinumdumi pagkamatarong nagapabilin sa kahangturan. Righteousness. Mao kini ang katuyuan gyud sa Ginoo. Dili lang kita nagatabang physical, material sa mga panginahanglanon sa tao, kundi anaa gyud ang pagdala kanila diha sa pagkaila, pagkahibalo kang Ginoong Hesukristo. Mao na ang katuyuan sa ato nga tithes and offerings. Ikanapulo og mga paghalad. Ug niana ana ang pagpanalangin sa Ginoo sa mga malipayon nga naghalad. Magaampo kita. Amahan mo nga langit no, nagapasalamat kami ni ini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo, panalipdi o panalangini ang tanan Ginoo, provide Ginoo ang tanan nga mga naay mga pagkulang o sila ginimo imong paghagiton o pagatagaan usab sa kasing-kasing nga mobalik diha kanimo sa ikanapulo og mga paghalad. Salamat o Dios nini nga kahaponon, hinaot nga ikaw amo na himaya og nagandayeg tungod sa imong dako kaayo nga grasya alang kanamo. Pasayloa kami sa among mga kasalanan. Kining tanan namong giampo ug gipasalamatan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28.
Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen.